sa Davao Norte Police Provincial Office ang 7 sa top 10 most wanted persons sa provincial level para sa buwan sa Marso tuig 2026 pinaagi sa gipakusog nga manhunt operations nga gihimo sa lain-laing operating units sakop sa DNPPO. Ubos sa pagpangulo ni Police Colonel Glenn G. Cristines, Provincial Director, nga padayon sa pagpaningkamot sa mga police units sa tibok probinsya nga may resulta sa sunod-sunod nga malampusong pagkadakop na hibaluan nga Marso 6 tuig 2026. Nasikop sa usa sa mga operatiba ang top 7 most wanted person sa regional level. Dugang pa sa nauna ng pagkasikop sa top 5 most wanted person sa provincial level nga nagapaligon sa kampanya batok sa mga pugante sa balaod. Gikabutiak nga kini usa ka klaro tin-aw nga mensahe nga ang Davao Norte Police Provincial Office walay hunong sa paggukod sa tanang wanted persons. Dugang pa nga kadtong adunay standing warrant of arrest kinahanglang atubangon ang resulta sa ilahang mga aksyon. Dugang niini nga magapadayon ang DNPPO sa pagsubay dili lamang sa mga nahibilin nga most wanted persons kundi sa tanang individual nga kinahanglang manubag at tubangan sa korte sa balaod. Katropa, para magpadayon ang kalagsik sa imong immune system, mag-Sanson Vitamin C Permi. Alang sa Rikosang Pilipino para sa Pilipinas, katropa ang buong Umaki Algabri, XFM News.